Ala, oh my gosh. I'm so tambok. Tambok na ako. Guys, akong i-unboxing nga akong gi-order sa Lazada. Dili ni sponsor, ay bayad. Ako nagipalit. Ako na hinambog ha. Ako na siya. Excited na ako kung nindot pa siya ang sulod. Parang nindot siya. So, atong kuanan ko, magkasya pa sa akin. Ang aking binili. Maigo man ni sa ako ah. Grabe ni kadugay nga order. I-order na ko o April 5, naabot ko April 18. So, ato sang i-unbox. Saan pag-isip? Oh, wait sa. So, ato na ning i-open. Oh! Huh? Ala, nindot siya box. Pero giniform sa kuan sa nag-deliver sa express. Isa nag-deliver. Pero, nindot ang color sa box. Yeah! Pero, ang akong favorite color is red. So, atong tanawon. Bunting. Saan may akong i-order? Kasayang sa box. I-deform man sa ka-o. Saan yung web? Really? Oh, wow! Tinoon ni guys or class din eh? I don't know. Sa akong tanawon karan. Dito kayo ang kuano packaging. Thank you. Napatalo na akong order. Ala, nindot siya. Ala, kadako di ay. Dapat ko na po di ay. 80. Kani kay B75. Wala ka dakuan eh. Nindot siya ay. Nindot kayong pila. Ang ako mga wow. Nindot ang color guys. Nindot ang panapton. Oh, nindot lagi pagbahig nila ka. Train. So, duha ka style. Oh, nindot yung style, oh. So, blue and skin tone. Kani is, wow ko pala sa akong size. Kani medium. So, kani kay large. Sa mani. Dambuhala na tani. Dambuhala. Pero gamay naman upuan. Hindi ko na ako ipakita nga ipit. Ay, gamay. Mora. Pari-pariha na. Pari-pariha na dyan. Gamay na kayo ang diferensya sa medium o large. So, ito na ang aking order. Thank you, Wakol. Not sponsor. Wakol, I'm your loyal loyal customer. Pero thanks sana ko mo palit guys kay di na ka-afford mahal-mahal. Pero worth it man po. Dugay maguba. Then insakto sa ako ang cup. Kay usahay manggod ang cup kay dili bitaw insakto. Kainit guys. Napil na nato ang hot. Napil na nato na. Ay, nakoy tip nga ihatag sa inyo ha. Isa tong gusto nga manindit ang buhok. Use hairbrush. Kay dili siya kuan. Dili siya hait bitaw og tumoy. Tips para manindot ang inyong hair. 1. Madudlay mo
before mo matulog og hairbrush. Ang gamiton nyo nga sudlay is kani hairbrush. Kaya dili maka-split in yung buhok. Dili siya magkuhan. Kita mo sa buhok ni Dot. Ito, rebanded sa siya. Pero makalindot yung tinuod. Sulayin ninyo. Kaya before mo matulog kay manudlay mo mga if possible 100 times mas pagpagsudlay. Dali ra mo taas ang inyong buhok. So, every night manudlay mo, sudlayan ninyo before mo matulog. Mo na yung secret nga manindot ang inyong buhok. Lahat, bili ang shampoo. Ang shampoo kay pawala raman na sa ako. Ang treatment sad mo, treatment. Ayaw sige paat sa buhok kay makakuan sa. Agwantaha bisag init kayo. Taas lang ang buhok. Kuhan pala rin siya. Gipuplan na siya. 1 month or 2 months na rin. Taas na siya. Basta every night before matulog magkuhan. Manudlay with brush. Gamita use brush. Hairbrush. Use brush. Hairbrush. Di na ko kabalong may istorya kay I'm hungry. Ang haba na here. Siya. Mora na yung secret, guys. So, ang palitan natin yung may hairbrush. Tapos, hairbrush. Tapos, mag-conditioner mo. Okay, nani katas duha ka. Isa ba na? So, duha ka sa shake. Tapos, mag-treatment. Twice a week. Ano ra? Twice a week or once a week. Basta na treatment. Mura na siya ang secret to have a magandang hair. Magandang hair. So, I hope namoy nakatunan sa akong vlog karon. So, thank you for watching. So, don't forget to subscribe, like, and watch my video. Thank you. Bye-bye.